Yan na ang mga guray sa Santa Cruz. Ka, tanawa guys. Kapag iring ng ato nga. No. Karon guys, tanawa ang latik nga grabe. Nagsang pilita. Hi guys, agang ante di nagbiko. Ante Pina na biko nga tapu. Ante no? Wow. Mo ni biko nga tapu. Purple. Ante na? Purple. Tuwa ka dahil kita na ng abong. Di ay, okay na ka. Daghan ang biko maluto ni. Duhang gantong. Kuyawa. Basta-basta. Ani asalong yan bars guys, ang maabtik ang mangbuno tayo lubi sa mahangin kan dihay. Siya lang kig sticks. Ito guys di ako. Nagbunot og lubi kay tuno atong kuan biko. Na Daghan katong lubi long. Daghan. Po kabuk long. Wah. Ito ko na nino eh. Okay na ka adto ning buok. Kaya na po kalubi duhang gantang no. Abi bay. Parang kalajak kajo na nay but-but long. Wege dari iseneb no magbiko. Dapat siyang kulintris gagras cutter dari sa ilang palibot. Sa dapi kalsada na Arang kadali na ni Mahaman kay grass cutter may gigamit. Okol, arang hiluan na imong palibot kay na kay grass cutter. Arang ganindot yung grass cutter. Uy, ito. Umisik. Tanawa rin guys, kay magbiko man. Uning nagkagod sila. Biko mo iuman. Pag minto dili kayo espiso guys, pasensya na mo ha kay. Kining nay panghag mo gud ni Dua mau utak og tarong. Wala lang kagrunon. 20 ka buok bikas. Di apay kagurunon guys kani. Apil ni kaguron. Di apa ba? Di apa? Grabe, di palita. No problem, kaya di ay master si Along Kiksi, kung si Along Gonching, ng mga guray. Long, makapalingat na no, kanang magkagod. Exercise ka ato. Di apa long. Ilang buok? Kuanto ahon ang pat. Dali na kay pagkumpara na ka. Mo bat ben. Uska ka na kay pagkumpara. Ante. Sagay. Way galo magkagod. Pagkumpara ka release. Karon si Wuwog na pod ang ningpuli. Iwan mo ay. Daghan namang gibiko sa ngante duha ka gantang. Ato. Kuwari mangin. Wow, ni ana giabrihan ang anti agpilit. Humana na lang ag tanawa. Dang. Wow, abi bay. Pilit apo, ijarang paribudag, para naghana. Maglatik na laman, andiyan ilunod to si daddy. Biko na. Lahin na po yung kagod, si Junbin. Diyan si Diyan na po. Duya kayo, okay? Bago ba naka-release? Nakapila man. Daghanang lubi ginagod, o tanawa. Magkaroon kong mga tanan ni Wuwog ang lubi. Okay. Wow, di ara naka-espiso. Na? Matunaw ko na. Ito ano? Isi. Itan si Wuwog guys. Ngayon, pagsitas agi nilang nagkagod. Di na po, Naguhit din eh, ugkuan kapata si Wuwog. Gikan na rin. Lagintis nga kapayas guys ha. Arang-arang nagpanit na si ante. Kay magtuno na po og kuan kapadyas kay na may lubi nga kinumutan sa parabiko. Sayang man. O karon guys, tanawa ang latik nga grabe nagsang pilita. Sama ilunod na wag ag pilit. Kuang pagamay. Nuwa tanawa. Ang kuno. Kasunod to. Sinang Terya man ni Hi nang Terya, salamat sa imong gihatag.
Dapat kang ante Ang hasin juga dana ante. Puno na? Wow, siksi ka. Dia kita gan kung teriak syol. Si Ante Pina dan naghatag po gipasa. Salamat, ante. Isagol ni kuan, isagol ni sa kapajas nga tinunuan ni na girls. Okay, ante ha, isa. Si ante. Dias pas ante arang kaariglado sa isang gulay. Ganihang oto nagtuno, karon po nagtuno. Arang daghan ko ni sa kapajas. Pure bujag. Ante. Usa ka puno pero dagkag bunga. Tanawa guys, unsa nang gipangtag-ang. Kani ang biko nga kini tapaw. Sunod kini ang kape nga bugas. Anja na iloy Kani ang kapajas. Tanawa arang daghana. Dia pun sinang teriak nakahigop na kape nga nailoy ay nang. Ay si Munit to sa Amerika ron. Hi Munit, dia sinang teriak. Tilina. Okay, maghukad na ko na may panghaonan na guys. Manihapon na kami. Naluto na ang biko gulay. Inja na pinununan. Di asalin gani. Okay guys, mauli na may. Kita gaan maghumay ni ante. Unggol ante, salamat ka aja. Si ante dapat pinang biko. Tuah. So tapi ruwer pilit dia hinatag ni ante dia. Yeah. Ante, salamat ka aja. Moto na mi. Minsa ko ante. Ingat mo. Kal, salamat ka lamin ko. Salamat, dai disi, dai. Bisa me. Magpadyo mo na dai. Bye-bye. Anja guys, muli na mi sa mahangin. Dia me gikan mi lade na ante, anja. Muli na mi karon kay gabi na. Daghan mi bring house. Ang ante kabageud. Ha? Kabageud ang ante. Okay, bye-bye. Salamat. Salamat, ate. Daghan mi bring house sila ante.